Karong 2022, matagamtang Dana's ruling with greater tax revenue shares come greater accountability. Sa pagdako sa atong bahin sa kolekta sa buwis, nagauban ng dakong responsibilidad sa pagtubag kung nagamit o nadapat ba kini sa angay dapatan nga mga proyekto o programa. Nagpasabot kini og duha ka butang, progress o katimusbawan kung ang sapi gastuhon sa insaktong pamaagi o korupsyon kung kini maka-breed o kahakog kung himuong oportunidad sa mga anaa sa gahom sa pagpadato sa ilang kaugalingon. Tungod kay mahulog man sa responsibilidad sa Legislative Council nga panguluhan unya sa mga future vice mayor, ang pagpakusog sa implementing rules and regulations alang sa pag-promote sa proseso o transparensiya unsa nga konkreto nga mga lakang ang imong isugyot alang sa pagpalig-on sa proseso sa pag-report o pagpatubag o reportorial and accountability processes. Aduna kamoy 30 ka segundo para mag-aandam for the first question. Hello? Okay, nagahangyo ang atong kandidato nga atong utruhon ang pangutana. Ang pangutana, unsa nga konkreto nga mga lakang ang imong isugyot alang sa pagpalig-on sa proseso sa pag-report o pagpatubag o reportorial and accountability processes. Naadiri sa ato ang screen ang pangutanan at the same time the timer para mabantayan ninyo kung asa na lang mutaman sa iyohang pagsulti o pagtubag sa unang pangutana. Diri sa atong drawlats ang magauna nga magatubag si Ma'am Jocelyn Rodriguez. Thank you. Mandana's ruling was ruled by the Supreme Court 2012. Since then, it was authored by our very own Cagayanon, Honorable Aquilino Pimentel. And there was a ruling, the 2022. We call it first as what you call this, tax allocation, the ERA, internal revenue tax, be given to LGU at LGU. But then the problem now with the city, we have no ordinance. No ordinance, Councilor Dahino as the Committee on Finance, no ordinance on the devolution transition plan. Because we need this. Number one, para dili maabusahan ang kwarta nga gi-increase sa revenue diha sa dakbayan para walay makaabusar sa kwarta nga gipundo sa syudad. Number two, since this will involve our workers from budget from national to local, so ang ato ani is pagatutukan ang atong mga empleyado because the budget now is in the city, ang atong national asaman mo paingon ang mga workers nga naa karon sa nasyonal, nga naa naman sa budget sa syudad. So, we need this ordinance for the devolution transition plan para tunhay ang atong pagdumala. We are in the second quarter right now. Human na ang first quarter, meaning nisulod na ang kwarta sa dakbayan. Pero what happened? What happened to the Committee on Finance with Councilor Dahino? There's no ordinance for the devolution transition plan. We need that. Until now, wala gyapon, and it's been 2012. Other cities have already complied this. Dagang salamat, Ma'am Jocelyn Rodriguez. Karon atong paminawon ang baruganan og tubag ni Ma'am Inday Dahino. Ma'am, aduna kay duha ka minuto para tubagon ang first question. Once you speak, the timer will also officially commence ug aduna kitay presentation sa kilid ug sa likod para kung gusto nimo i-review ang pangutana ug ang timer. Okay. Kung nasayod lang si Councilor Bebot sa gibuhat sa City Council, if he's really doing her function, then I believe she should know what happens or what ordinances that were crafted during the time nga na-approve ang mga devolution, mga positions that was already in place. If the Councilor Bebot is already
nakasabot siya sa iyang function, then dili na siya mangutana nga wala ko'y concrete because everything is there already, nabuhatan na og atong ordinance. Thank you. Alright, mga madam, aduna kamo isa ka minuto nga higayon para magahatag og komento o response batok sa tubag sa ubang kandidato. Hinaot nga haom ug motubag pod kini sa answer sa inyong kaatbang. Agree or disagree ba kamo sa iyang baruganan or tubag sa pangutana nga gihatag? Once again, you have 1 minute to rebut the answer from the other candidate. To be honest, I made a research on that. I have been a councilor. I did not see any ordinances passed in the city council. So how could that be? Lugar, wala ko sa time nga kini gihimong ordinansa? I don't think so. Because I made a research on this, there's no specific ordinance on the devolution transition plan. Thank you. Ma'am, nadapon kay isa ka minuto para magahatag og rebuttal batok sa iyang Again, the ordinances, the resolutions were already made. She can go to the city council and see this public document. Thank you. Napa may chance para mag-respond isa ka minuto sa iyahang rebuttal ganiya. Precisely why I study. Precisely why I make a research. So that I would be here in front of you and be telling you nga wala di ordinansa. I have to be honest to everybody. No ordinance for the devolution transition plan. Karon, problema ta. Who will be sitting the next officials? Then we have to do it and play and do our part nga mahimuan kani kay uban syudad na ana. Ang uban syudad nag-enjoy na tungod nanay ordinansa. Ang kita, wala ko'y kalibutan, pilay na sulod, nga kwarta, diha sa atong dakbayan, kay wala kanina hisgutan. Otherwise, if these ordinances were presented in the city council, I could have questioned. I could have raised several questions. Thank you. For the last time, hatagan na to panahon ang isa ka kandidato para mag-rebut sa Again, I go back. If Councilor Bebot really did her function, and I believe she knows, kaya naama na diha, naana even sa pagbuhat sa budget, naan ang devolution part of those ordinances that was being approved, naan na tanan even the positions sa atong mga ang tanan nga mga kwarta manggod, ang tanan nga kwarta naana diha gibutang na sa LGU, ang mga position po nga tuwa sa national ni ana dinhi sa syudad. That is why it was already in place by the city para maplasta na daan. In place na, in fact, ang uban na plastar na gyud, natagaan na o na budgetan na o natagdawat na. Thank you. Kung napay i-rebut, napatay sa last 2 chances para maghatag sa ilang response or rebuttals. I stand firm. I stand firm na wala gyud. If Councilor Dahino is saying, Nana, how? What happened? Nga nung wala na diskasan sa City Council. Is this mga kaabag na diskusyon? Is this because the City Council is very exclusive? So I stand firm. Nga wagid ko. Wala gyud. We cannot be telling nga ni ana dire, nga na dire, nga na dire. We cannot be telling everybody nga ang atong pondo sa devolution transition plan ni ana, when most of the time it was never mentioned and most of the time it was never given attention. No public hearing, no committee hearing. So how come? There exists an ordinance. So I continue to question the basis of having this ordinance kay wala until now. Wala. Alright.